kapit na. Hindi ay, wapay ulan-ulan. Kamang-kamang. Kamang lang unta mo abot. A few moments later. Hindi kailangan kumudaog. Kamagon kami. Tagibak ba? Uy, what? Ako pagkamang. Kaya hatik ng pili ay. Nabaka sa lista. Oh, what? Uy, present kay kaperminti ba sa may anak? Ngalan yan eh. Tipoy. So naka sa lista. Ako nakay-check. Nakakaiwad, uy. Di ko mawala ba sa mga anak? Araw. Update ko mga anak. Ayat sa kong kamang ha. Sa kalibo. Sa kalibo wad. Pila man di ay. Hindi ka rin kalikiyawad. Mao ba? Kapikas wad. 2.5 ginahatag dito. Mao ba? Ano man sa kalibo? 2.5 ila. Na mapildi ka ni wad. Murag magduwad-duwad. Grabe ba? Huwag gini wad. Ano lang, masa daw kay muna yung Chris Mill. Ikaw, yun number 1. Dito sa kungkuan. Pagbutar wad. Mga gibi. Ay. Mao ba? Dagko din yung tagan spikas. Oh, what? Uy, dagko kay ila dito wad. Kulangon na ni imo. 2.5. Oh, 2.5 kayo. Ako nihatag sa imo tanan. Sa ako ka mo butar. Oh, what? Uy, sa imo. Uy, kung imo nayatag tanan. Sige. Sa pamilanganan ta. Hatag na ko ni sa imo. Kapinig mga kuan. Smell ni kapin. Oo, muna yung tanan na. Butari ko ha. Ay kalimti ha. Ay, kani wad. Kip. Surbol di ka mo daw gani. Ako butar sa imo. Lamat kay wad ha. Makapait na yung sampuan na yung kuan mga bugas. Thank you wad, thank you wad. So, okay na ka. Butaran Okay ko ni, kayo wad. Okay na kay ni wad. Ito na ko rin ako maglangay kay dagan pa kay kong kamangon. Sige wad, pag-amping. Ano to kung bulpin ko na? Kita ta ha. Pili ay ha. Ay, wala problema wad. Wala problema. Ikaw lagi mo daw. Ha? Pilista din ko. Ha? Ilista wad. Uy, dako kay mo gihatag na. Ayaw, Ilista ayaw, tayo ayaw. ka wad. Uy. Uy. Unsa naman pag wad? Ako diya ka. Lagi, lagi. Ito na ka kay hirap. O sige, ito na wad.